kaayo nga nagaawas-awas. Nagawas-awas. O kana, panaw ka na, paingon nga to sa Diyos. Sa panaw nato, usay kapuyon ta. Sa panaw usay, doon ay mga obstacles, doon ay mga babag. Sa panaw nato usay, mayupod ang atong gibati. So din kamutagon, unsa man ang nagaawas-awas nga kaayo sa Dios. Abi ninyo, kung doon na may tikso sa Biblia, maghatag ka nato kanunay kadasig, bisan pa kita makasasala, bisan pa kita tawhanon lang, kanang si Isaias, gibasa ka kaniya ni Pastor Morinti, Isaias Kapitulo 1:18. Ingon siya, umari kamo karon, usan ta paghusay, nagingon ang Ginoo sa mga panon. Nga bisan pa inyong sala, kini hilabihan kapula. Makasala banta, apan nindot kayo, muni nag-awas-awas ka kayo, bisan pa inyong sala hilabihan kapula, apan ako ng pution, sama sa yelo, sama sa ice, puti. Pero na may ice usahay, may galak ko, makikso na makapaglaom nga yelo-yelo na itong kadugay na, labi ng ubutang diha sa uhot sa umay. Aba niya, gidungag niya dali. Bisan pa nga kini, lubos pula. No? Kanang dagtom nga pula. Apan ako kanang papution sama sa balahibos karnero. Nalipay kay ko makapaglaom, makiksunan, makigala sa mga viewers. Kagahapon dito mi sa Sambuanga, Humanyod, no, sa Osami City, after sa message, nga atong gihimo dito sa pagpahaluna sa lawas ni Nanay o Mother Virginia Dasoy. Namatay siya, gilubong kagahapon. Nangatumi sa bukid, ang akong gikatingan-an, kay naay anak sa karniro na mo dito, nga hilabihan yun kaputi. Grabe yun kaputi. Ko nga, lahi yun siyang anak ka. Nga unta ang iyang amahan, may puti, pero na may itom. O niyang ginahan, dili man puti, brown man. Pero nga no, niyang anak, hilabihan yun kaputi. Ko nga botangin nagsalog, kaya di ko gusto mahugawan iyang balibo. Kay puti yun kaayo. Iko pagkanindot ba? Dihan ako na may gala makapaglaom, ang ingon sa Ginoo, bisan pang iyong sala, lubos pula, dagtom pula. Aban ako kanang pution, sama sa balahibos kaniro, nito ito ng picture na ko tuno, kaya ipakita din ang kaniro, pagkaputiag yun. Og namin puti nga sanina din yagi sabay nagputi dinig sanina, mura grabe kaputi. Na mo kini ang kaayos sa Ginoo, giun sa man niya pagputi, sa makasasala na itong kinabuhi, niyang yagimo. Ang yagimo may gala, makapaglao, makigsunan, iya kitang giduphan sa Calvary sa cross. Ang dugo niya, nga giula sa Calvary sa cross, muna nakapuputi sa tuwa. Muna may gala ko makapaglaom, ang nakahinlo kanato, tungod siyang pagpakamatay, tungod siyang dugo. Muna nga buktian o tanatong yang gihimo. Muna nga ato karon nga, focus ang kaayo sa Dios nagaawas-awas. Nga iyang giula yang dugo, aron lang ka maputli, ako kitang tanan. Ogo niya, karon sugdan na to ang panaw, paingon ngadto sa iyaha. Nindot kayo kung sugdan na to. Ngayon sa katao nga yabagon kayo. About kung nakakita mo glain, tingali wala agyo din sa to ang asama ning tawhana. Si Saulo. Ambisyoso. Gusto siya posisyon. Aba na nakalahi kay mga kapaglaom, kay samtang siya gusto posisyon, iya na lang lupigan ng uban, aron maangkon ang iyang tinguha. You see? Yatakan na lang niyang uban, aron yun nga mabutang siya sa iyang mga tinguha. Tiyaw mo na nga sa iyang mga damgo, ingon siya akong patyon tanang mga Kristohanon, aron ako maila, hatagan kong posisyon sa makadagkuan kay Roman Empire pamanto. Ang tanang-tanang Kristohanon kinahanglan nga patyon. So ang gihimo may gala ko, usa sa iyahang gipatay, nga diin o sa katao sa Ginoo, si Esteban. Kani si Esteban o sa kamayo nga tao, makita nimo nga siya duol sa Dios. Siya kanunay makigsulti sa Ginoo. Apan tungod sa ambisyon aning batanon nga si Saulo, iyang gibato, nagsugo siya mga batanon, batuan ng tawhana na, kay Kristohanon rabana. Gibato siya mahigala makapaglaom. Apan ang Diyos, nakiguban kaniya. Ang Diyos, nagahatag kang Esteban og igo nga kusog, kadasig.
bisan pa siya gibato, apan wala siya maluya, wala siya mubiya sa iyang pagsalig sa Ginoo. Niya din gingon sa Balang Kasulatan. Buhat, Kapitulo 7, versikulo 58. Ugo niya, gilabay, gigawas siya, gikan sa syudad ngadto sa gawas, o gibato siya. Nakita na ito sa screen, may gala. O ang tanan ng mga saksi, nagatanaw, nga human siya bato, gikuha yung sanina. Ugo niya, gihatag lang ngadto sa tubangan, sa kabatanon, nga mo'y nagsugo, si Saulo. Sa ato pa si Saulo, wala ning tabang og bato, apan sa hinungdan, nga nung nga gibato si Esteban. Siya mo'y culprit, siya mo'y mastermind. Nga naman, sa iyang dakong tinguha. Na aning panahon na makatawan, kung balikan na ito, may gala ko, ang makatawan na panahon na nang layas na, gitawag ng dadayaspora. Kay grabing paglutos yun. Karon nagkatagatag ang makatawan sa Dios ang mga Kristohanon. Hugon niya, nindot po na yung magkakatag-katag. Kaya usahay ka na magkatag-katag, madaghan naman hinuon. Kaniya bitaw panahon sa COVID, agoy, wanay simba, hiniusa, nagkatag-katag ang mga membro sa iglesia panahon Sabado, ay mangadto sila silang balay, mangimbitar sila, uy, daghan naman hinuong simbahan, ginagmay nga simbahan, namugna itong My Journey with God, nagwalit ang may gala ko sa telebisyon, o niya kato mga nagkatakatag ang mga membro ng wala katong simbahan kay COVID ay gipag-ibitar ang mga silingan o niya nag-on sila online Bible study sa ato ang My Journey with God. So diyan itong may gala makapaglaom alang sa mga viewers, dako ang atong nakabot, naabot nga bautismo atong nagka-COVID na ikumpara sa wala pa'y COVID. So na plano ang Ginoo. Mao ni may gala makapaglaom nga ang Dios tingali nagtugot, tingali nagtugot siya, magkatag-katag ang magkatawan aron kung asa sila ilang kinabuyan ang ilang pagtulunan. Muna karon mamauli mo gikan diri, ini gamot ito mahimo unta mong sama ani mga tawhan na gipanglutos. O niya nagkinabuhi sila nakatunan, ang mga silingan nila oy nadani. So yung kini mga tawhana, kay bisag nagkalisod sige mo kanta. Pero sa may tuyo gyud sa batanon nga si Saulo, iyang gusto nga iyag yung purilon, iyang i-destroy ang iglesia, nga diin nagatuo kang Kristo Isos o nagatuman siyang kalagdaan. Narabay panultion nga history repeats itself. Ambot ka kung kita nabutang sa mga Kristohanon nga sila gipanglutos. Grabe yun. Tanawa rigod ang mga kababayanan, mga kalakinan, gipang priso, di ka mo biya sa pagkalagad, prisuhon ka. Gipriso. Kisa may nagpasiugda ang batanon nga si Saulo. Karon, nangayo siyang kanabang letter of engagement. Muadto ka ng lugar kaya akong dakpunta na ng Kristohanon. Mga igala, ningadto na siya. Apan siyang pano pa yung ngadto sa Damascus. Ang iyang plano pagpuri sa mga Kristohanon o sa mga hitabuang ang Diyos nagtawag kaniya. Nagyan na balang kasulatan sa 9:3 o sa diha dito na siya Damascus dool na kanit lang dunay ning silaw gikan sa langit dili adlaw. Kay kun imong tanawon kini biyang panahon na udtong tutok ni nagpanaw sila. But here comes a bright light coming from heaven. Ning danag adto kaniya ug sa padanag adto kaniya may gala makapaglaom nakuratan lang kabayo ng sakyan ning tindog nahulog siya. Pagkahulog, adunay tingog iyang nadungog. Ingon ang tingog, Saulo, Saulo, nganong imo man kong gilutos. Grabe. Wala pa sa matagba pagpatay kang Esteban. Aban gusto siya nga iya pang ibutang sa priswarang kadaghanan o niya kumiyong patyo niya. Aban niya tingog gigala dungog ni Saulo. Ingon siya, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Now, kini si Saulo may gala, kung imong tanawon, bisan pa to niyang citizenship Roman, pero ang iya magirikanan, affiliated o dunay koneksyon sa mga pagtulunan sa Dios. Nagdako si Saulo nga nakadungog siya nga dunay Ginoo nga maglalalang. Nga dunay Ginoo nga maluluwas. Nagdako siya. So nangutana siya, pagkahulog niya, hayag kay adlaw, sa kinsa ka man di ay.
kinsa ka man di ay. Pero mangutan ako mahigala, nganong iya pa yung gibutang nga Ginoo. Buti ba sabot, dini nagunahon ako, nganong nakasulti man sa kinsa ka man di ay Ginoo. Buti ba sabot, kining mong batanon nga ambisyoso, kining kriminal nga tao, anay Ginoo gihapon sa kasing-kasing. Kinsa ka man di ay Ginoo. O sa tubag sa tingog, ako mao si Jesus ng imong gilutos. Mga kapaglao, magigalan, grabe nga katingalan ni Saulo. Tungod kay sa diya, nga nangutanan siya nga, ako si Jesus imong gilutos. Apan tindog. You see? Unsa ka maayo ang Ginoo, kung kita pato'y Ginoo, ikaw ha, imong ipamatay akong mga tao, irukon ta ka. Pagkahulog, tiyatakan sa kabayo, patay. Pero saon tamanggod, goodness overflowing from God. Grabe yun. Isa pantindog, sulod ka ngadto sa syudad, kay ako nang giandam ang imong pagahimuon. Muadto ka ngadto sa balay ni Judas, puyo ka didto. May gala makapaglawom kun imong tanaw dinhi. Ning tindog si Pablo, Saulo, apan di naman siya kakita. Isa nabutan naman siya. Nakita ninyo ang tawag sa Ginoo? Sa wala pa siya gitawag sa Ginoo, ang iyang hando mahimong bantugan. Mahimo siya nga naa sa taas ka posisyon. Mahimo siya ginila sa katilingban. Ang iyang nakita, ang iyang kalibutanon nga handom. Pero sa diya magigala magkapaglaom nga na gitawag sa Ginoo, wala na, nabuta na siya. Nabuta siya sa iyang mga handom yutanon. Nabuta siya sa iyang mga damgo nga para lang sa iyang kaugalingon. So sa gingon din sa Balang Kasulatan, versikulo 8, ogo niya si Saulo gitabangan siya pagpatindog gikan sa yuta, ogo niya sa diya ning abli siyang matawa, nabuta na siya. Wa na sa kagdina sa kikita. So ang iyang mga kauban nga nagkabayo, siya raman po'y nahulog, gigiyahan siya paingon sa Damascus, og dito may gala makapaglaom, tulog ka adlaw, way kaon-kaon, kay di naman siya kakita, wa po'y inom-inom. Kinsa ba'y ganahan mo, kaon, may inom, nabuta na ka. Kaya natin ito mga paglaw, may gala, may gigsunan. Mo ba'y pagsugod-sugod na kong tinis, pastilan karon kaya nagniting ko. Agoy, naigo man akong mata sa bula. Naulihin man akong rakit og sagang, so naguna ang bula, igo gyud akong wala nga mata. Nakita na akong murag na dugo nga ning agas, so akong giana akong mata, wa may dugo. Pero pati sa kita, pagtambong na ako sa kong to, di na ako kakita. Wala na, ikumos, pero saan naman nabutan ako? Pero tagsubuhin ko may pagwa ko nagtunto ng tinis na. Usa ka simana, di ko kakita. Pero ko nga sao, mari, gipatsik up na ko, diris Cagayan. Gitanatan ang isa nga na ay hemorrhage ang imong retinal wall, di mo si imong mata, luyo, na hemorrhage. Ingko nga, hemorrhage naman iyang gisulti. Wa man siya ingon nga, di na ko kakita. Wa po siningon nga, wa may nangaputol nga ugat sa imong mata. Wala, uli ko kusabis, grabe yung kaguula ko, ikaw na, buta ng yun ko. Kaya kung akong sampungan na akong tuo nga mata, di na yun kakita, zero yun, ngit-ngit pag yun yung kayo. Pagkabos, so sabi sa akong gipa, ukay yun, ingko dok, ukayag yun kuno dok, na si aparatos, buta dito, yung yananag mayo. Sa sir, salamat yun sir, kaya wag yun naputol nga ugat sa imong mata. Makuha ng mga dugo sa imong luyo, sa imong kalimutaw, sa imong eyeball, makabalik ra kag kakita. Kung sa may tambal, sana tagaan na po ko niya sa kane, i-drop na sa imong mata, in a matter of 1 week, tanawa, balik din kung kakita na baka. Pastilan, may gala, makiksunan, makapaglawan akong ipatuluan, serious yung kayo, unya kay championship ra ba to sa basketball San Miguel o Alaska, pastilan kung sara ka matatanawon, pagkadigil maitanawa, kung itanawin ko nga, Ginoo, kung mabuta ko, patya na lang ko. Si Saulo may gala, di ganahan mo kaon. Butagin siya 2 ka mata. Ako may ito, usara ka mata. Pero unsay, naitabo mga kapaglahom. Sa diya kasi kubutang atong eyedropper, naun sa mga naulian yun akong pananaw, ay salamat yung kayo. Karon, kung sampungan ako akong walang mata, ikumpara sa akong tuong nga mata, mas tinaw akong walang mata. Iyan ko, paigo na po na kung nagbulat nila akong tuo, or matinaw na po. Pero bahala, nagdi matinaw, di lang po na kung nagpaigo. Amana kong gibati, ang gibati ni Saulo. Di ganahan mo kaon, kisa may ganahan mo kaon. Aban usa ka tawo mahigala, nga tuwa dito po nagalagan sa Ginoo, gitawag sa Dios si Ananias. Sa Ananias, na ako isugo nimo.
Unsa man Ginoo? Isa na ginganlag Saulo didto sa balay ni Judas at tuon nimo didto unya imo siyang ingnon, Saulo, nagingon ang Ginoo nga ikaw himuon niyang galamiton. Ingon siya niya, ha? Saulo, katong kriminal, katong nagpabato kang Esteban, katong nagpabilanggo sa daghang Kristohanon, isa dili ko Ginoo. Grabing pamaliba, digalak ko niya niyas, kaya kabalo sigod kang Saulo kinsa. Kung imo tanaw din yung niya Ginoo, nagingon, na tuwa sa dito sa balay ni Judas. O yan, ikabuti mo dito, ingnon mo siya, Saulo, gikan sa Tarsos, ingon siya, ako mag-ampo kanimo, ako magatabang kanimo, kay ingon ng Ginoo, karon nag-ampo ron siya. Nakita ninyo may gala makapaglaom, ang tao nga balasubas kayo, sa diyang nabutan na, nag-ampo na. Ingon din then from Tarsus, and he is praying to me right now. Katong pa ingon niya, kinsa ka ba ng Ginoo? Mo'to'y giampuan niya. Mga kapaglaw may gala, unsa kadako ang gugma sa Ginoo, nag-awas-awas. Goodness overflowing. Nga sa diya nga siya gitawag, kaniadto way ampo-ampo, ambisyon ang nagpaswabi. Karon kay nabuta na sa personal nga ambisyon, nag-ampo na siya sa Ginoo. Si Saulo, mga kapaglaw, si Saulo nga manglulutos. Ingon ang Ginoo nga to kaniyas, akong ipakita kaniya nga siya karon ako nang gamiton, nga siya karon mahimo siyang akong galamiton. Ingon dinhi, ako ipakita kaniya ang ngalan Ananias, o niya ikaw magabutang sa imong kamot kadto kaniya, o niya siya makakita pag-usab. Tuod man may gala, naghadlok-hadlok mo sa niya, sa lakaw, ayaw kadlok. Yaman niya na nag-ampo na gudto. Isa nakita na ko, nag-ampo na siya karon. Lakaw! Kay kanang tawhana, himuon ko ng instrumento aron sa pagmantala sa mga balita ngadto sa mga hintil. Dili lang sa hintil, ngadto sa mga hari o sa tanang makatawan sa Israel. Nakita niyo ang kabaguhan, may gala ko ang plano sa Ginoo nining tao nga ambisyoso, nining tao nga kriminal, nining tao may gala nga tagas kay pangandoy sa kinabuhi. Mo na iyan ang lupigan, ang uban, aron matuman iyang pangandoy. But God called Saul. So sa ingon, nagpadayon din may gala ko ang balang kasulatan, versicle 16, sa buhat 9. O niya, ingon siya, ipakita na ko niya, kung unsa ang bation sa tao nga mag-antos tungod sa kungalan. Grabe yung lutos niya. Kristohanon ka, ibutang kang bilagwan, pag di, patyon ka niya. Grabe yun ka. Kining balasubas nga tao si Saulo. Apa ningon ni Ginoo, ako ipakita siya kung unsa ang pag-antos sa mga tao tungod sa kungalan. May gala makapaglaom ning adto sa Ananias. Pag-abot ni Ananias ito, ingon siya, Saulo, ang Ginoong Hesus nag-ingon kanako. Nagpakita siya diha kanimo sa dalan, nagpakita pud siya sa kuwa. O ingon siya nga iya ko gipanatinhi aron makabalik kag kakita. Aron imong pananaw mo balik. Pastilan. Unya mapuno ka sa espiritu. Na di man siya ka bakyaw siyang kamot kay di man kakita. So naminaw lagi si Saulo. Naminaw siya sa pulong ni Ananias. Unya sa diha mga paglaom nga gibutang ni Ananias iyang kamot diha sa mata ni Saulo. Ang Biblia nagingon, egon niya, sa diyang gibutang niya. Kaya mo man gipakita, kang Saulo, gipakita sa iya ang Dios on the way to Damascus. Mo po yung nagsulti sa kuwa, karon ning ani ko, aron makakita ka. So, sa dihang gibutang ni Ananias iyang mata, ang iyang kamot diha sa mata ni Saulo, nagingon na ba kasulatan, og diha, adunay daw himbis na hulog sa mata ni Saulo og nakakita siya pag-usab. O sa may gihimo sunod? O sa may sunod gihimo ni Saulo? Nakakita naman siya, and then, ning barog siya og nagpabautismo. Pastilan, no? Maumaog yun sa atong sitwasyon karon. Kaniya to tingali, daghang mga butang yung gihimo, nga dili maayos yung silingan, dili maayos si Ginoo. Apa nakakita kamo sa kahayag, nakita ninyo si Kristo sa mga mensahe nga inyong nadungog, gikan atong Domingo hangtod kagabi, hangtod karon.
Ingon din ni Saulo, nakadungog siya kaniyas, o gonya, ning tindog siya, o niya nagpabautismo. Mga higala, kining pabautismo mo, kini ang kaupnganan sa pagkabag-o sa tao. Ingon din ni diha dayon, ning tindog siya, o nagpabautismo. Karon doon ay bautismo itong himuon. Mo kini ang kausaban sa dagan sa kinabuhi sa tao, bisan pa kita makasasala pagayo, apan kay ang kaayo sa Dios nag-awas-awas man. Iya tagag panahon nga kita mabago, nga kita nakadungog sa mensahe, sama sa nitabo kang Saulo. Human siya nakadungog sa gisulti ni Ananias. Human nadungog niya ang tingog sa Dios, ako mo si Jesus nga imong gilutos, na bago si Saulo. Ang iyang panglantaw sa kalibutanon ng mga butangong posisyon, nahanaw, nabutas siya sa tanang kalibutanon ng mga pangandoy, apan nakakita siya sa giandam sa Ginoo, kinabuhi nga walay katapusan. Ang bautismo mahigala, mao kana ang ganghaan sa kinabuhi nga bag-o. Bag-o na nga kinabuhi. Si Saulo dili namang lulutos, apan sa may ingon ni Saulo, na himong Pablo. Si Pedro nag-ingon, human ang tao mabago, ingon siya din, nagkinabuhi mo, dugay na kayo, nga nagkinabuhi mo sa inyong kaugalingong tinguha, wa mo kay balo sa Diyos. Ang inyong una-una, kalibutanon, immoral, tinguha na to, ang makalipay ka na to, bisan makapasubo sa Diyos. Dugay na, paringon din parayo na balang kasulatan, ang tanan karon matapos na. Kinsa may madabako ay dinito una. Ninyo. Kinsa may mainom. Kanang mainom tubig o kina. Kanang mainom og bino. Wala no? Inom bino. Kinsa may madabako ay dinito una. Madabako ay. Good. Pero karon wala na. Ingon din ang tanan karon matapos na. Nga naman, nakadungog ta sa mensahe, magkabautismo ta, magbago na ko. Ikaw din busa, magseryoso mo. Kinsa man din magkabautismo nga napugos lang, tas kamot, napugos lang. Ang ako mo kong asawa, isa di ka magkabautismo, bulag ta. Kinsa man na? Wala. Kinsa ba niya ni karon pabautismo kay nadala lang sa amigo? Ha? Seryoso ni, klaro kayo. Kinahanglan magseryoso ta. Pag dawat kag seryoso, dili kay ay ning tindog man kong amigo, tindog po ko. Pabautismo kamigo, pabautismo po ko. Nagbautismo ko sa Davao. Sige, katawa, sabay. Ko sa may tawanan niya. Nyaligin na po siya ka. Ko nga, kisa may nag-Bible study ni Budong. Wala, pastor? Nga nung magpabautismo ka. Kana, pastor ay, ako ng amigo, pabautismo ko siya, pabautismo ko. Ko, ha? Sa ato, padili na mo desisyon. Isa nga, sunod-sunod, pasok yung mabarkada, magkakunagod. Kana, barkada, katupod, barkada na ko. Pabautismo sila, pabautismo ko. Ko nga, balik dito. Bautismuhan talang ka, kung ikaw na mo desisyon, dili kay na sunod-sunod lang ka ng mabarkada. Wa pagkakataon sa Biblia, balik. Isa, pero pastor, pabautismo man sila. Sagdi lang, kasi sila, kada kasabot man na ikakawa man. Ala ka balik sa. Ninggawa siya mahigala, kawa siya sigtanaw siya. Niya, ang mga amigo niya, nasiglig niya, aman ka! Sige, pagawas ko ni pastor, kanang pastora o, gipagawas ko. Pastilan, may gala, sunod-sunod na di ay. Muna, kung kamanok sunod-sunod lang, dili mayo. Seryoso ang pagdawat kang Kristo. Kung imong tanawon, gusto ka makiguban sa Ginoo, nan-seryoso ang imong pagdawat. Dili ka nang napugos lang ko. O niya, ang akong amo magod ka Adventista, yung mag siya nga, pabautismo ka, dili ka, hawaon ka dire. Pabautismo na lang ko, ron mo hawa dire. Kana siya nga desisyon, dili na kinasing-kasing. Ang tuyo nato may gala makapaglaom, alang sa mga kandidato, kinasing-kasing ang atong pasunod kang Kristo. Why nagtukmod, why nagbira, why nagtulod, apan akong kinagalingon nga desisyon, ang pagdawat kaniya sa santos ka bautismo. Tanawa, usa ni tabo, kang Pablo, kang Saulo, nahimo namang Pablo. O siya gisulti niya, nabautismo na siya, ingon na siya din Siya nagsulat ani. Karon, na ako isulti ninyo, siya ni musulti. Nindot kayo no?
Human siya na bautismuhan siya, na ako isulti ninyo karon, may tungod sa Ginoo. Pasidanan ta mo. Kisa isulti si Pablo. Ayaw na mo pagpadayon, pagkinabuhi, sama sa mga tao nga wala kaila Ginoo. Ayaw na. Nakibalo naman ko nga, Sabado di ay ang ikapito, igpapahulay. Kanang mga pagkaon di ay na, di gipili ang Ginoo. Kanang bino di ay makadaos ng lawas. Mga kapaglaw, may gala, klarong gisulti ni Saulo nga nahimong Pablo, human na bautismuhan. Gipili sa Ginoo, kaya naghingapin niyang gugma, bisan makasala pa isa nga, ayaw na mo padayon, pagkinabuhi, sama niya itong mga tao nga wala, nagatuo Ginoo, ayaw na, katumuka, bisag unsa, ayaw na. Nga naman, ang ilang hunahuna, wag yo'y pulos, sama sa hunahuna kutuuna, ang akong hunahuna posisyon. Hunahuna kaya ito kwarta, ang hunahuna kaya ito dungog. Apa sa niya nakita niya Ginoo, nawala ang tanan. Ang iyang hunahuna may gala makapaglaom, Ginoo na. O niya ang gianam sa Diyos, kinabuhing ulit katapusan. Pero hindi, sila wala kasabot. Tanawa, was na kasabot. Tungod kay sila nagdumili man pagkaminaw, so dili sila makakita sa kinabuhi nga way katapusan nga ihatag sa Dios. Ngano nga si Saulo ning dawat kang Kristo? Ngano nga si Saulo nagpabautismo kay gusto siyang makadawat sa kinabuhi nga gisaad sa Dios ihatag. Magunsa man ang nakakakwarta dili sa kalibutan niya magsakit ka mamatay ra. Magunsa man ang malipay ka sa kalibutan pero dili dayon. Adunay katapusan. Siya nga, muna ang akong gipangandoy. Nga hatagan ko sa kinabuhi, nga dili mamatay. Kinabuhi, nga dili ihatag sa Diyos. Nindot kay tinguha ni Saulo. Busa ingon siya, silang tanan, ang ilang mga pagbati, ang ilang mga hunahuna, mga kaulawon ragyod, ang ilang gigamit, ang kinabuhi nila, paghimo rag dautan, basta kay malipay, okay lang. Ingon si Saulo, ay namuan na. Undang na mo. Bago nang kaugalingon. Unta, may gala makapaglaom, ang nahitabo kang Saulo, nga nahimong Pablo, may tabo sa satua. Kining mga tao nga way hunahuna sa pag-usap sa kaugalingon, nagpadayon sila paghimo sa mga butang. Kutob silang mahimo nga makapahimot kanila. Pero, ingon din ni, all kinds of evil. So, mga igala, magkapaglaom, dinig kamuntagon. Kaya mo dawat ang Kristo, nagpadayon si Pablo, apan, dili ka na, mao ang tinguha sa Ginoo. Ang tuyo sa Diyos, kay nakadungog naman mo sa wali, kaya mga tanag ko ninyo, unsa mang adlawa, ang adlaw igsisimba. Sabado, ikapilamang adlaw ang Sabado. Ha? Sure? Kanus ama magsugod ang pagbantay sa adlawng Sabado? Domingo? Biyernes sa unsa? Naminag yun mo. Pagsalop sa adlaw, ay Sabado na. Di na ta magbuhat sa unsa kay salop ng adlaw. Pagka Sabado, salop sa adlaw, okay na. Sa ato pang pagbantay sa lingkod paulay, gikan sa pagsalop anang Biyernes, hantod pagsalop anang Sabado. Ingon din oy, nakadungog na mo, kay balo na mo sa pagtulungan ni Kristo. Ayaw na niyog biyae. Unsa inyong nakatunan. Kinahanglan, inyong nadunggan, nga gitudlo sa niuha, mao na ang kamatuoran, gikan sa pulong sa Dios, o gikan kang Kristo Jesus. Nindot kayo. Nakadungog naman ta. So, atong sundon, ang pagtulunan nga atong nadunggan, gitudluan na tamay galak ko, biyaan na to ang daan ng kinabuhi. O gonya ko din o gonya, undangon na to pag kinabuhi, sama kaniyan to. Kinsa man din manumbag og asawa, mga bana, ay lang mag-isa kay maulaw ta. Persultihan ta mo, kung pasakit ganin mo siyang asawa kaniyan to, karon dili na. Ingon na itong asawa, ingon ni mo ga, nang biningulitapan sa kuha, magbinyo ta kay purong-puro ni mong buto, bitoon sa kong agtang, nga no malagi ka ninipot para ako magkitaan. Kaya naon day sa mana yung dokadunggan, ikaw yung asawaha ka. So pag hapak din sa dokadunggan, ang makita asawaan ninipot, isa ingon kay bituon, ninipot man lagi.
Wala na. Ingon din undangon na nato ng mga kinabuhi kaniadto. Baguhon na nato. Kaya gitsultian naman ta. Kanang karaan yung kinabuhi. Ingon din nagkagrabi man na. Magkagrabi kundi ta mag-usab. May gani si Saulo. Ang gibutan dito kagipatay nga sige nagsugo. Katura si Esteban. Kaya kung pa nausab. Daghan pag itong siya nagimupatay. Nausab si Saulo. Ingon din tungod kay mga tao nagsige magugbungog ninyo. Tuo man ka na, ay tuo na, uy. Kaon, sa magka. Kalami, ana. Nago na ingo diya nga, ang tiyan para sa pagkaon, ang pagkaon para sa tiyan niya, hindi ka mo kaon. Sa kanila na sila, kaon lang ka. Tanawag ingo din tungod kay mga tao, nagalimbong sila ha, gigiyahan po sa yawa, kaon. Pasilan may igala kapag laom, kita gitudluan na nga usmo na to. Ogo niya, nabalik na nga teksto. Ogo niya, himuon na to, nga ang karaan nga kinabuhi, mabago na. So ang atong una-una, atong kasing-kasing, kumplito na nga bago. Bago naman mo, human sa bautismo, ang inyong una-una, ang atong kinabuhi, bago na. Busay butang na to, sa atong kaugalingon, ang bago nga kinabuhi. Nga nung namang una-una, o atong kasing-kasing baguho na to. Tanawa na kayo? Baguhon nato ang kasing-kasing una-una. Nga naman, naman ko na dahil sa una-una, tanaw ni mo, kita ni mo na, lami lagi na. Sige, kaon. Magkuyog yun ng duha, mangigala. Kung magbago tas kasing-kasing, bago pong una-una. Muna, doon ay panultion, ayaw tuguti ang imong una-una, mugahom sa imong kasing-kasing. Magkuyog na silang duha, mangigala, apan magkuyog ang manghimong bago. Bagong kasing-kasing, ang imong una-una, lahi na. Kaniadto yutanon pa, karon langit no na. Muna na kanino sa bagong kasing-kasing o bagong una-una. Kay giyahan naman sa Espiritu. Niya may gala ingon ni Ayrton Kohler, mo ni ang atong presidente sa General Conference Tibok Kalibutan, Adventista Tibok Kalibutan sa Amerika. Bago ni siya napili, si Elder Ayrton Kohler. Matod pa niya, kinahanglan kita karon kay nabago naman ta. Grounded on the Bible, adin here kita. O di isulti sa Biblia, di ko mo to. Now, na ako'y hagit ninyo. Makakita mong tigso sa Biblia, nga nag-ingon, ang adlaw gipuhulay, gihimo na sa Ginoong unang adlaw, di na kapito, tagaan tamog 10,000. 10,000. Ingon tong usa, Pastor, iapil ang akong tricycle, ihatag pod, kay duger kung pangita na, mo kakita, basin makita, hindi na karon dire. Pastilan, tuluman ka pastor ning tambong sa wali, pagkabuntan ning surmi, pastilang study sa pastor nga makita nilang teksto nga ang adlaw ikapito ilisan nagnauna o mo nang adlaw gipulay sa Ginoo. Pagkasunod gabi wala na malik ang tulo ka pastor. Iko Jismel, napay tricycle ipakapin. Kung makakita tag teksto nga ang adlaw ikapito igpapahulay, giilisan nag adlaw nauna kun Domingo. Mga igala magkapaglaom, ang iglesia nga atong sakupan, kini siya nagapunda niya sa Biblia. O niya, sama ni Saulo, human yun niya og kapig bautismo. Nagsulti, na ako isulti ninyo, mensahe sa Ginoo ay na mo pagpadayon pagkinabuhi atong sama ka ni Anto, wa pa mo'y Ginoo. Padayon! Focus on mission. Nga karon nakadungog kamo sa wali, mo nang kamo ning dawat sa Ginoo. Sunod, kamo na'y magwali, amo ng atangan. Nga naman, grounded on the Bible and focus on mission. Muna ang Iglesia Adventista, kung makita ni mga igala, nagatuong nga ang Biblia pulong sa Diyos. Nagatuong nga si Kristo mo balik o magaluwas siya makatawhan. Nagatuong nga ang balaod sa Ginoo nagpabilin hangtod karon. O sa kapastor, ingon sa sakuha, Pastor, kanang inyong pagtulunan, grinidwan gihapon. Kanang sugo, kaniadtura na, karon wala na, kulihiyo na ta, ay naman ang grinidwan nga pagtulunan. Ina ko, Pastor, kaniadto, sa grade 1 pa ko, ang 1 plus 1 equals 2. Pagka-college di mo, Pastor, pila naman ang 1 plus 1? College naman ka. Hangad-hangad siya sa 2, bling-lingi siya. Ayaw, hangad-hangad. Simple nga pagkutana. Nagingon ka man gani ang pagtulunan sa Adventista grade 1 paghihapon, naagya pa ng sugo, nga sila bago naman, karon sa man ang imig kasulti. Ang 1 plus 1 sa grade 1, nausab na ba pagkakuliyo, na 11 na ba? Tubag. Pag yung sige dili ka magpatay, okay na ba di ay magpatay karon? Yan naman sa asawa nga tulo pag simana sila naminyo. Kay lihila naman, yung mga asawa, 3 weeks pa min naminyo.
Ikumusugot ka ba, pastor? Ngayon, iglakaw ni mo siyong balay, tungod kaya mga silingan ni mo way sugo, at to ni mga asawa nga gwapa sa iyong balay, o niya dulugan. Musugot pa ka, sukuan niya. Ay, gilap niya ka asawa. Igwa ko nalabot sa mga asawa, di kingon mag-uwa kang hawa ng sugo. Ang sugo, di ka maibog sa butang sa mong silingan, di ka manapaw. Naman ko na sa sugo. Maigala, mo nagituan, ang balaod, nagpabilin gihapon hangtod karon, ang igpapahulay, maura gihapon. Huwag yun na usab, pero makikita mo giusab, tagaan ta mo 10,000. Tikso sa Biblia. Ang balaod sa Ginoo, dili lang kay kanang pulo ka sugo, naapoy balaos pang lawas mo nagdunay gidili pagkaon, kana maayo. Isa nga, nausaman mo. Kaklaro ada nga apoy dira kay maayo gimo sa Ginoo, ang tanang gimo sa Ginoo maayo. O yang tanang maayo makaon di ay, kanang kahoy maayo man na makaon di ay. Agoy kani mga tawo nga gusto kaon, stay the law of health for God's people, pabilin gihapon. O niya nagtuong ang bautismo, dili kay wisik-wisik, itunlod yun, munang himo na to karon. O gawin niya din ang gihayanan sa langit, mabatan lamang sa mga tao nga mahimong anak sa Diyos. Pati pag-ayo. Ako, mo na, ang gihayanan sa langit, alang sa mga anak sa Diyos. Kisa ba gusto matog langit? Hindi niya ba? Yeah, kung gusto, pastilan, kadugay na kung gusto matog langit, oy. Kung pwede palang hagdanan, ang langit, hagdanan na nato. Ang paniyayo sa katao. Ipakita sa screen. Ayaw sa katao, may gala. Nakadungog siya nga dunay Kristo. Nakadungog siya nga dunay langit. Pero problema, ang saan niya pagkatog langit? Di ba siya katog langit? Saan mag yun? Nakaroon? Asa naman eh? Oh, something is wrong there is a kuha. Where is it now? Okay, nakadungog sa may galang, dunay langit. Ang problema, saan niya pagtog langit? So, nakadungog sa dunay Kristo, pero maula po sa mato kang Kristo, kay si Kristo God, gituhan magod nga way grado, simplo kay nga tao. Where is it now? So, ang iyang una-una, yun sa nga, makigtagbo yun ko kang Kristo. Pero saan taman, maula mo siya makitaan sa mga tao nga, nagkag-istorya sa anatawa na way grado, o niya kay siya, membro ko na Sanhedrin, lawyer. Parabi ninyo, ang una-una yun yung tawa na, langit yun. Grabing tinguha niya, langit. Karon, ang iyang una-una, kasi may makasulti na ako sa langit. Kada na bagay ngayon lang sa Kristo. Maura bagay na makasulti na ako may tungkol sa langit. So yung una-una plano, makikita yun ko na niya. O sa kagabi, mga kapaglao, mga higala, nakikita yun sa kang Kristo, isa ay niarag yun. Ingat rin siya nga, naibalo kong ikaw gikang yung langit. Kaya ka na milagro nga imong gihimo, grabe kayo. Naibalo kong ikaw gikang langit. Aba nung sao man ako, nga makadto po kong langit. Nagsiyag sulti ko sa kingharian si mga mahan, unsao man ako, nga makadto po kong langit. Mga kapaglaom, ingon sa gusto kag langit. Niya ang sulti ni Kristo ka Nicodemos ka gusto kag langit. Mo po ning sulti para sa inyo karon. Ingon siya din sultihan ta ka. Wala gay makaadto sa langit. Wala bisan kinsa makaadto sa langit. Gawas kon mataw siya pag-usab. Pastilan pagkadungog yun ni Nicodemos mataw pag-usab. Sa tigulang ako mataw pag-usab. O siya magkumusulog ko sa tiyan sa kong mama, o niya mataw pag-usab, o siya may tabo. Siya nga, di na mahimo. Mataw ko pag-usab. Abay ngayon, si Kristo, Nicodemos, gawas ko ng tao, mataw sa tubig o sa espiritu, di siya makasulod sa langit. Kanang papakatao dahil sa tubig, mauna ang papakatao sa espirituhanon nga pagkatao. Sa dihang mataw na ka, bago na ka. Kanang mga batang gagmay, wag yun ang sala. Mga taong gagmay, ang mga batang gagmay, pasilan, puya, pagkadindot tigaya. Mataw ka pag-usab, mahimo kang makasaka sa langit. Nagingon din pala kasulatan may gala, busa kamo igong Pedro, nga nga tao sa bagong kinabuhi, kaninang kabautismo, nan manununod kamo sa gingharian. Nataw kamo sa bagong nga pagkatao, ikaw din manununod kamo sa gingharian, dili madunot, apan ka naging harian, nga mulungtad, kay ka naging harian na, dito man sa langit, yan nam sa inyo ha. Muna kung gusto taglangit, tagando taglangit, nan magpakatao ta, sa tubig ug sa espiritu, sama sa gisulti ni Kristo nga to ka Nicodemos.
Magpakatao ka, karon na tao ta. Ang gusto sa Ginoo ang tanang magkatawhan mataw diha sa tubig ug sa espiritu. Mabag-o ta. Nga naman, kaya nang kinabuhi ta. Diha sa kalibutan karon nang kinabuhi na ta, pinasikat sa pulong sa Dios. Unsa gisulti sa pulong sa Ginoo akong tumanon. Kay kung natong tumanon, unya magpakatao ta isa mga himo namong mga anak. Dili anak pinasikat sa pagdulog sa lalaking babae. Dili mga anak sama sa magtiayon sa kalibutan nga magdulog magabi. Apan ko sa dili, apan mga himo mong anak sa usa ka amahan nga dili mamatay. Kinsa man si Kristo. Mahimo tang anak ni Kristo. O kay maanak pa ta ni Kristo, ikaw dili nan manununod mo kauban sa mga balaan sa imaya ni Kristo. Asa man didto sa langit. Pagkanindot kayo, kay mga anak naman mo, anak naman ta, kay natao mo ta pag-usab sa tubig, ikaw din ay manununod ta sa gingharian. Manununod ta sa imaya. Nya klaro magiging sa walang kasulatan. Kung imong tanan may gala ko, kitang tanan lumulupyo na din sa langit. Anak naman ko, ay dito na ko sa langit, tagalangit na ko, tagalangit na mo, kay nabago naman. Naunsa man pamagi gala ko, nga mahimo kang lumulupyo sa langit, daghang proseso. Akong gibutang tulo ka proseso pero atay panahon, kaning usa lang sa ka process atong himuon nga mahimo kang lumulupyo sa langit. Kinahanglan magpakatao ka. By birth. Moto ingon din si Kristo, magpakatao ka pag-usab, aron ka makatug langit. Ay, by birth. Kinsa man ni mga tao pag-usab, ingon din kon ang tanan mo to kaniya o mudawat kaniya, hatagan niya katungod nga tawgon niya anak sa Dios. Anak na ko sa Ginoo. Nangataw na mo diha sa pagkatao espirituanon, dili kay natao ta sa lawas tong napagkatao. Asa ba nga pagkatao gikan? Ingon dinhi, kana natao mo gikan sa Dios. Dili kay gikan sa atong inahan. O nya ingon ang Ginoo, ako Ginoo nga walay katapusan. Sultihan ta mo, kamo, ako ng mga anak, lalaki o anak na babae. Pagkanindot kayo, no? Karon, ako, kamo, mahimo ng akong anak ka lalaki, anak na babae. O gunya kay anak naman ta, o sa naman, ikaw din na balang kasulatan, 2:19 piso. Kay mga anak naman ta, dili na ta mga estranghero, mga lumulupya na ta dito sa langit, kauban sa mga balaan o kauban kita sa pamilya o pulianan sa Diyos. Nausab naman ta. I hope and pray, human aning bautismo na to, mabag-o na gyud ta, transform life. Usab na. Kaniyan to, ay mo tabako, karon dili na. Kaniyan to, mainom ko, di yun magsilbing ko, sa kadlaw di ko kinom, karon wala na. Kaniyan to, dali na ko masuko, karon dili na. Kaniyan to, maibog ko na butang sa silingan na mo, ini kagabi, akong kuha ng hinalay, kaya ko'y kapalit sa Adidas. Uy, karon wala na. So maigala, morning tuyo sa Ginoo, kung gusto ka mong makabaturong kausaban sa palibot ninyo, inyong mga silingan, mga usapod, usba sa ninyong inyong kaugalingon. Change within you. Time for change, mga igala. Ayan na pa ugma-ugma. Nalipay ko sa yung desisyon na kamo may desider sa pagpadawat sa Santos Bautismo. Karon. Nga naman, this is the time for change. Ditudluan mo, baliko na itong ipiso. Biyaan ang karaan niyong mga kinabuhi. Magbago ka mo. Hugon niya ka ng karaan ng kinabuhi. Wala, madunot na. Muna magbago ta. O niya, kinabago naman ta. Atong himoon, niyang espiritu sa Ginoo, magagiya ka na to. Wa na itong mga handom sa pagpakasala. Wala nang tinguha na to sa butang kalibutanon. Wala na. Bago na tanan. Kay katong mga tao nga gigiyan sa espiritu, ingon siya nga, magpakatao ka sa tubig sa espiritu. Nga naman. Kaya kung magiyan ka sa espiritu, ikaw din ang espiritu na mo mando ni mo. Ang espiritu sa Ginoo na maunay mo giyan ni mo. Maunay mo tudlo ni mo. Sa butang imo pagabuhaton. Karon morning adlaw sa pagbago. Nindot kayo. Karon kay nabago naman ko Ginoo, tabagi ko. Kay nabago naman ko, nan,
isulob na nako ang bisti sa pagkamatarong ni Kristo. Kay nabago naman ko, makita ng pagtuo diha kanako. Dili may gana kay kita. Nagaunahuna sa kagalingon, isa nga, Ginoo, kanilang ako Ihata na ko tanan sa Ginoo, kay ang maing balita inyo nadungog. Kada magpakita ang tanang makatawhan, maayo na tubangan sa Ginoo. Kay ang Dios magabago sa mga tao, gikan sa pagkamakasala, sumala sa gibasa sa Isaiah 1:18. Bag-o na, diha na sa pagtuo, o ang Biblia gingon, ang usa nga nabago, magpabilin diha sa pagtuo, magkinabuhi hangtod sa kangturan. Nabay, dali ako diri, hali. Kani. Ali. Ikaw dong, hali. Hali diri, hali. Saka diri. Saka. Mo ni may galang gusto na ako nga atong tanawon, ha? Yeah. Ali. Singalan mo? Dante. Dante. Okay, Dan. Salig sa ko agyud ha, ayo pagduduha. Tanaw na to, may gala, kung mo salig bigod siya. Ang pagsalig sa Ginoo, ingon niya, God makes right with Himself na ipagtuo. Ang pagtuo mo salig man. Okay? Karon. Gitawag niya may gala, trust and full. Kani siya mo ni bag-o na nga binuhat. Karon itugyan niya tanan sa Ginoo. Bahalang magkinaunsa apan mo salig sa Dios. Tanaw na to ha. Busa. Ganyan, isibog pa siya. O niya ang pagpakita may gala na ako nang gidawat si Kristo, gisalig na ko ang tanan siya, bahala kung sa mahitabo. Kaya ang Diyos, dili ginubiya kaninyo, tabangan mo niya sa bisan unsa nga circumstances kinabuhi. Niya, usab. Okay, thank you. Okay. Mao na igsoon ang pagsalig sa Ginoo. Ego nini, this is true for all who believe in Christ because all people are the same. O sama ni, through their faith in Jesus. Ang akong gusto itong matumba siya ginawa, wag ko sa kitag na abay mo salo dito. Pero gisalo na ko siya. Pero primero, ada siya kay, padlok siya matumba. Sunod kay daw, mahana na po siya. Wala yun, tikang-tikang, tumba yung kang tumba. Bisan pagtisingan ta mo, naging mga tao mo anak pag yun gihapon. Kulang o pagsali. Apa sa diya ang Diyos, mo ni din mga tana, sa man, usam na ka? Tao raman ka. Ino ni mo ang yawa, kung mangutanag ng yawa, unsa naman ka, usam na ba ka, nabato siya naman ka. Ino ni mo siya nga, sulti siya nga ako, nabag-o na. Tungod kang Kristo. Kung mangutanag siya magkapaglawom, kumusta naman ka? Ino ni mo nga, ako karon giluwas na. Dili sa bili sa salapi, apan bili sa dugo ni Kristo. Ako karon nabago na, sulti siya. Nga tungod kang Kristo, ako nabago, o karon na iusa na diya sa Ginoo. Nindot kayo. So, kini mahigala makapaglaom. Mo na itong himoon. Kung mangutanan ang Ginoo, yes, taluwas na ko. Ang ako mga salagi, luwa na. Isaiah 1:18. Bisan sa kapula, apan mahimo kining sama sa balhibos kaniro. Kung mangutanan ang yawa, kumusta naman ka ang imong relasyon sa Ginoo? Ingnon mo siya. Wa na, kumplito na ko akong gitugyan sa Ginoo. Mahigala makapaglaom. Kini tanan nga mga panultion isultin nato ngadto sa yawa dili na ko imuha karon nagbarog ko wa nagyukoy problema kay Ginoo magatabang kanako. Yes, I am free forever. Gikan sa mga pagtuliso kanako dili na ko mawala sa kamot sa Ginoo iya kong tabangan. Karon ako wa nagyoy sayop
Kaya ang Diyos nagbabag ko, nagpapas ko makasalanan, nabag-o na ko at tubangan sa Ginoo. O karon, di na ko mabulag sa gugma sa Diyos. Mga kapaglaob, mo ba niya ang atong tinguha? Kung pangutan-on ta, kumusta naman ka, nabag-o na ba ka? Yes, gidawat ako sa Diyos, ingon nga iyang anak. Yes, nahimo na kong iyang amigo. Yes, ako karon membro na sa lawas ni Kristo. Karon, nahimo na kong santos. Kana mga santos sa uban higala ko, mamatay sa ka o sa mimong santos. Pero kung ikaw dinis pag-alagad sa Ginoo, buhi ipa ka, santos na ka. Morning tuyo sa Ginoo, inigbalik sa Ginoo. Katong tanang nabautismuhan karon, kitang tanan nga niya karon din nga membro sa iglesia, kita utang tanan, kauban ng mga tao magsinggit, aniya ng Dios nga atong gipaabot. Nga kaniya, may kalipay kita. Gusto na ko ang tanan nga mga kandidato sa bautismo palihog tindog, manindog mo. Maghimo ko pinasahi nga pagampo alang kaninyo. Nga tayo inyong pagtindog karon, mahimo usab kini magatindog kamo, inigbalik sa Ginoo, sama niya ng mga katawhan. Nga nagpaabot pagbalik sa Ginoo, magatindog sila aron pagdawat sa kaluwasan. Napabaylain diha makigsunan, palihog tindog. And I'll be praying for you. Tagal salamat sa inyong pagdawat kang Kristo. Tagal salamat kini personal nga desisyon. Wala ka mo giguyod, wala ka mo gitulod, but this is your personal decision. Magampo ko para sa inyo. Diyos sa kamahanan ni taknaas kabuntagon. Salamat kayo nga ikaw magadawat ining mga katawhan karon nagabarog sa mga tubangan. Tabagin sila nga mahimong bag-o. Ang daan nga pagkatao kini mahanaw na ug karon mahimo silang imong mag-anakan. Andam unya nga magadawat niya ng kinabuhi nga walay katapusan nga magiganti o ihatag sa mga katawhan nga na magtinud-anos pag-alagad kanimo. Panalangin ilang puluyanan, mga kabataan, ang ilang mga trabaho, ang ilang mga kaumahan o mga kayupan. Himua o Diyos nga ilang gikinahanglan sa matag adlaw, imo silang sangkapan aron sila magbalipayon nga mag-alagad kanimo ni kinapos nga panahon. Salamat o Diyos, ikaw magadawat kanila karon. Salamat kay ikaw magapanalangin kanila karon o magahatag kanila sa nagikinahanglan sa tanang panahon ug labaw sa tanan maing panglawas, gasa gikan kanimo ilaw sa mga tagamtam ang kalipay, samtang mag-aalagad, nining katapusan nga magutlo sa kalibutan. Salamat ikaw magadawat kanila, magadawat ka namong tanan karon ingon imong makatawhan. Yang among pagbarog karon, mahimo kining masubli pagbarog at tubangan nimo diha sa trono sa grasya sa langit tong pulianan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you, be gracious unto you. And the Lord lift up His countenance upon you and give you peace, now and forever. Amen.